Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga bangsa ko, pumakinag, pagpamangnin tanong si ko Allah, alimon tanong niyan sa giyang kaya kibabatog tanong sa dunia. So, ang Nabi sallallahu alaihi wasallam, naalala niyan di po saan, so, Isnin agu Khamis, na iniisi uno inoto, nagi ako na nga nadu agawi na sanso oras, akipnay ka na si ko amal, o tao, si sa langit, na kababayan na ka natin Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam, ipuro so amalakan sa langit na aya kapapantagan na giiya ko pusa. Mano to? So nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara. Iniril laon so miyaw na amiyan dusan yan aguso gupan pagataling uma. Aya maanan yan nada dusa-dusan yan. Namin sa panagiyuto naman amar din sa amal. Nami ka di tanuro makakuha ande o mga bangsa ko. Sagiyang utaswa-swa iyo ang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na duwan tanong. Katiuman na marso. Taro to pa din nataw ko surga. Nasa katay di po namar adita katawan o antong nauno ni mapambutad ta. Ilan yung man mga bangsa ko. Giyang ay aparati nabinda niyo kasi maang nga na natawa paparatian yan so ongos amargan kauro nasabab ko kapaparatian yan sa kargano kauro na api ay katanggaw niyan na masa nilaup na gawin na makatipu sa lupa na di makapangisada kaubada masukat yan na di makakan paman nabababas niya nun so kangil ba ka ami bed na miyaur di makakan sa kanina gusto mga pamilya niyan da turog kaasar bu di maur na upama ka ayatan no sabuta nagyang kanan akar na kapag naraka kargno ka kiluwis si ko naraka jahannam na mata na benda di tanuturog sa simbat ano si ko Allah kaba malibud mga bangsa ko yung upo nga matay adi ka makasurga na baka ariban sa sabusam niya pag malaka na sabab sang uto pa man nakakirgni ko tao sagyang kutuwa kasi gado ng kutuwa marang ka malipadis na makapananaguntaman sa ando manay din yan kaluwis napakatitaman niya no so panaguntaman yan si ko paratia si wala ka andi ka ito amay mga di nga paparatian na so manusia da paratian yan na ron dun mi ati mo andi busung so manusia sa banyan kapalagui ang kaya kipalabangan nung siko di dalam lupa. Mga bangsa ko naging kaya kakumaasura na enotanwaya papamagusaya ka duwatiman akian degangan o saitan bid'a amya pamulan niya na siko mga manusia aro sirandun mambu mamatay mawiyag sang koto bid'a adiran di ingalabakan igira alungan na asura ubadi ay siwa o nabi na di mamuasa. Kung nutamiyaw lola na kaya ko na makatransfer so ang Nabi sallallahu alaihi wasallam si isa Madina na mili niya sa mga Yahudi adiran di po sa anso asura. Tigog ko no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inon yung di po sa iso asura. Tigiran na siya minipantag so kaya pakaligtas sa o Allah ko mo sa gusto mga ban Israel si ko kapulang akiran pagtaw Firaun. Amiyaw pakaragat na miya karipagsiran nagyuti dirang kapamatay na panalamatiran si ko wala ang utwa gawi iya ron minipantag kaya pa selangiran sa maliwanag na piya mo asan nirang unso asura di nga na ikasapulo si ko muharam kaya man asura nang uto asura na si ito kino ako asara
So kang bilang Arab, wahid itnain taman sa asyara. Naroon kinuang ta Ashura ay malagnay ka sa pulo si ko Muharram. Na aya pa maaminindegang o saitan na piamo ko mga tao abid sagyang kaya gawi Ashura nagyang kana na dua. Bid'atul ma'tam agu bid'at al-farah was-surur. Giyakon mga bangsa ko agyang utwa bid'atul ma'tam naginan so bid'aw mga Syiah. Aya maanan yan na sagyang kaya Ashura naron minipantag so kaya durati ko apo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aso Al-Husayn bin Ali ko kiyap maratayron sa lalag o mga tao sa Iraq pagulwanan o Ubaydullah bin Ziyad kapapantagan na gobernador si sa Iraq si Kumasa o Yazid bin Muawiyah aya mababaluya Amirul Mu'minin aya ko no to amyaswa nagi ako nango to amang angunguda si sa Iraq na di sila ngon masusuat sa giyong to amir si isa Iraq as Ubaydullah bin Ziyad ka gudiran na di sila di kukunta ka sa sekreto awa kiyo so Hussein na banyan din solo ta ngaya kada to na tumo ay madadato adi ngaya sa Ubaydullah na mitimo-timo so mga nguda sa Iraq na aya para paganguna kaya kada kala pa man na niya magpada na 40,000 natigira na bastantid na makatuwaya ko kuan Ubaydullah amay ka pa man na bas ipo ko maso Hussein napisuratan niran sa Hussein bin Ali at tigiran na Hussein kumanang uta suratiran na sungar kami kamubayaan namis ka sa khilafa ka ansakay madato kadi mi kibabe na dato ami ay nabed no to pagka nagu Hussein pagkalpas niyan taman sa minirampay labi 70 na surata miniumaw nagitod ni mga unyang uta surata namalo kaya kuanan tigi nagi kaya mga taway nakidawa ko iran na may kadiya kan na ay maanan yan na tarimaan so panganiran miyamang ni sa musawir ko Abdullah ibn Abbas tenged siran na kawan pagyamaan yan sa tenged misan so Abdullah uso Ali magari so Abu Talib uso Abbas na tenged misan so Abdullah uso Ali na pagiwatan yan so Hussein sa minsan tigin ko Abdullah pandapat ka sa surat ay labi 70 sunga ko kung sera ka sa kani mubayan yan tigo no mubayan niran tigo no Abdullah di ka kirang hiswa-swa ka mga tao na mga traidor mana tigiran si mana tigo Abdullah siya maka aswali ka biuno iran sera na orin na sungar wa ayam nabuno ana pagkabnaran nakagi may mga makyabnaran na gupman ko maya surat na napakaganda so tutul kagid na kuan na inat miya kuan so Hussein so tigiran na kaya tarangan din nasiwin so isa ko mga atungan nila so Muslim Banu Aqil so nga sera na riki ang obnara nga tutula kuan adna sundiro tanurwa 40,000 now di benar na magan sumagan na surat kau di nabaling na teruang na alam niya lakawag yung sa Muslim Banu Aqil na naya problema ko Hussein na da makatigir na lumya lakaw din ada pan maka-response so Muslim Banu Aqil neno atigo Hussein ka uba tanong kito kawi sa law kalalan na malintan uba di benar lumya lakaw pakaunot niya so mga karuman yan mga watayan, mga babay niyan, so mga pamilya niya, langon silang yunot. Uba di pagkakulan no, Abdullah ibn Abbas, uba karo suna sa kabu, da pa kaunot ang babay agwata, kaya nga panipatay na siran. Nada panakikawan, niya mamasakoron, kita ngayon kuran. Napaganta kagid na mablag si isa Makkah, na miya balagyan sa Farazdak Asyair. Makapapon sa Iraq. Naati ko no, Jose na
anda ka makapapo natigin na serak natigin nato na ikap kinagangaro ko betad natigo farasda ka tigin na katawi ko tigin mo mga tao serak nakulubuhum ma'ak wasuyufuhum alayka. So atigin so mga tao sa Iraq naso puso Iran, mga puso Iran na padga naso mga padangiran nariduing ka. Na makatatantang sukon. Jose nga tinato no to. Pamanap kiubin ako Iran. Sa di dalam nasi salyaw nariduing ako Iran. Na panigilan sa mga padin. Tunay siwintano. Magtiros tano, kaswitano. Anap ngirawa. Kumaswitano, anap ngirawa. Tumarag tano, anap ngirawa. Tumaros tano, na ino ka. Bilumbat tano ka. O ba may ka. Ba ay maptiro Muslim bunuakil na peligro na. Di tano tumaros. Pagantami ako maros sa Muslim bunuakil. Na benar na miyati mo so sobra 40,000. Gitu mamuy. Kaya to kawikirang nga kanya. Banga kita po kanya 40,000 to. Namya bebe sa Muslim magan sumaga misurat atiging ko sa nanggaga nga sumasi ka korek benar sa tutul labi 40,000 sung derutan na lumya lao so sugu miya ko mako Hussein nggagan sira nga may intak so sunderwa sobra 40,000 aya problema na aya kay po sugu yan na kaya to kaon Ubaydullah ibn Ziyad ang otoa aya manan yan na kodita kuan nagunian ay maanan yan na temo asong mga tao sa Iraq natigyan kira na sadin yan may para suwata yan ka mada ka pa di siya di malalong nakiyapatay niyan manisa tapaw sinyan so wata yan ganta so tutulo ngayon mga nguda irang yan babaling manisa kaya umaan yan so long sa na di yun man na pa sa kaprip di kabura na baga pliw kami nagsikasana pumunon Ubaydullah so tiswala so Ubaydullah na so Muslim bunuakil na paningidingil na pagkadin sa mga batayan taman sa kagi may bulog na api aso sa katawi lang buon natigin na dumya tao so miya kadakadakal na tao atigin natigin na kaya pasangan so seno kung si makauman nakuan miyada kapya sa kanatigin na din na iyabakan kapasi di ko nagi di manunutok so Muslim bunuakil kung mga tao sa Iraq na din na palakaon na miya sa lakaw na di ko nagkirumay ang mga loksa miya tutugyan siran liga nira natira na naura bulus ka bulus ka napiya ka kanira na luminyo sumama tagin o baka rumini porta ka to so Muslim bunuakil asisiran minito ko niya miya da ka po so kaya da ka po Muslim bunuakil biyo no Ubaydullah miya tutulad na miya tay na so Hussein kaya sa utang mingagan kaya watanan kaya yung tatutulo kaya ko maka mabalagi na makapung sa Iraq inisin nila ato na maulawla sa Iraq tira na miya tayo so Muslim namiya katarag so Hussein at tigin na ito na abso to kaya ko so tutulian na gina ito na inim ito miyarag natigin ko mga pamilya niya na ito na isuuntan no kasi itano terustan no tigo mga wataw Muslim bunuakil miya tayo busiyaman na tumamalakong tanong mamatay tumaros tanod nga isagit yan mga miya tayo busulok sa amin na tumamalakong tanod no ang tanong matundog giyutoy pa man so tigiran na kaya mutuan sa Hussein na di pa kakasuy kang utang mga wataw Muslim na kabira na tiro sa tao kami tayo siya mayra pagiragniran natigo Hussein tumaros tanong takin ba kaso Ubaydullah ibn Ziyad na sumiyugo sa sanggibu sunderwa pagi pagalato anon so Hussein na napagisig din sa Hussein da makapirago miya balaki na sanggibu sunderwa natigo Hussein sang utama ka sunderwa no kano natira na da kamiya nagamiya pa kaumaka na inalaw misa ka pakalalangas nila na bunta nila nga antar pa man na muting na banyan ayaman yan na kagudin sa po nabi pala sila nung kibubaya uwi na aya problema na sukat tiro para sida ka so puso Iran na padaka na sos padangiran na rinuing ka aya masiguro sa ginawa na lipas Iran sa Hussein na si Iran komya din sa Urian tigo Hussein na ino kano din sa Urian ada kano kuan tigiran na ang mga taros namiya lak sa Hussein nga tigin na bundib siya tigin kuan marataan ako mga taway nagito ayaman yan na kasi ibon sa Hussein na tigin na di ka pagkakasoy pagkataros ka din kaya kami i-order na pagkataros ka
Na minit tagalian sa ginaw niya namya kataros na kagya makaw masa Karbala namya balagyan so duong gibuo sumbiro ay malag na kaya likopan so Hussein di pa kasurong na di pa kanut na nagyuti miyaw lawla tigo Hussein nato na ikwan ino niyo ay suwa natira na yan dagami at sulot na kasuka dato na di kay pangunot o Ubaydullah ibn Ziyad na mataas so tutulan nun taman sa miya kagiraw sa Hussein asar ka diya ko niyo bunoon na pamili ka no sa nga talo paganiro na tigin nawita ko niyo si ko Yazid bin Muawiyah kamubay anak si ko ayaman yan nakwan kada to yan o manatigin no di niyo ipagunot na siya ko niyo wita si ko boundary o mga Muslim gusto makakapir kagarda mo sa Islam ka ron ako natigin magingad na upman natigin no din yun ako napakakasuya ako niyo sa maka karo ako pagingad tigiran na din na basang pero natigiran na ito natihusin na ito dahil siya niyo natigiran na so ulong ka napagwit mo Ubaydullah ibn Ziyad kagiti order yan so tiswallah bumili na gito mga tawad mga puso yan nagito may aso yan miti daw sila kami ato sa Hussein na iwar-wara rin nga mga padiyan na siran mapira pulo na miya patayran sa Hussein na piutulan niran sa ulo na inuitiran ko Ubaydullah nakagya ko mako Ubaydullah sa ulo na piyagibitian sa Damascus, Syria si ko Yazid bin Muawiyah kagya ko na miyo maso ulo Hussein si sa Damascus may leo Yazid bin Muawiyah na miya kapamaninta amin isintayan sa Ubaydullah miya tupung kailangan na marata sinta minggulaw latigin na mamay ni sa inikaguda ko madakla tao ino na yung guluwa nga po nabi ay pa nakagiya pa man nasunsi ikap mo ba yan ako niya nababuhay o to pinggulaw latigin no Ubaydullah o di na ngotowa kasungin sa boundary kakasoy sama ka pumali na kiyatigin pamanay ni sintayan ang nagis Ubaydullah sa kwan na miya ratagin na niyan sa utakwan sarta piyagi kwan yan so ulo Hussein na piyagi piupian yan na inuwit si kukuban yan na inito oriran nun gito ipaman na mabagra tutul aduman natigiran inilubong sa Damascus ang utolon yan aduman na pitirwa si inilubong sa Madina aduman na miyatirwa si inilubong sa Misir madakaluto ako mga tutul na ded na matatangado na tituwa to na imiyaw lola gina nagi mga bangsa ko na giya igira miyaw mga asura na punguraw so mga siya kaino ko namiyatay so Hussein kakagiya deran abanga si kiran minisaba pa ino miya kasong sera kagiya inagatiran na so nga si kayaman yan na dito namis ka na orian ya muna pialagwiniran ka ini kalakiran musuh dato sera nagi na igira di miyo masuk asuran na pemalian niran na lawasiran apang giraw siran na Hussein apang guraw siran jani Diego ay manarelay kami nga Hussein kada misra kaugupi nagi ni isa ayamaan yan na pisugan ng mga siya igira datare asura nah ikadua na amya kiandegangan o setan sa bid'an na so mga tao pagkababaya gira asura at mutun sa nawasib giyan nga na mga nawasib na ginanumuso mga tao ayad na bilwiran na ridwiran na sa mga pamilyaw nabi sallallahu alaihi wasallam na ridwiran basta kinagiran na pamilyaw nabi na ririitan niran mga ririit aya pa mabayang-bayan niya na sa Ubaydullah ibn Ziyad ako sa mga tao minuton aya malag na kiraw niran muno so ayaman yan na Hussein bin Ali nagina ni mga nawasib taman imatong naad na mga nawasib sa dunya upo na ka ayaman yan na magdamakon ataw riri dunya so mga ahlul bayt adikiran masusuat ririit niyan siran na mga nawasib gina ni mutu sa mga nawasib pa man na ayaman karibatan niran naging mutuwa kariri duirang mga pamilyaw nabi kaya taraluan so kada areta na matagadi gira datare asura na sa mga ahlus sunnah wal jamaah na disiran di pusa kami panutultan wagi mo tapaman adi ngulo anu nabi so man so mga siya na di siya ni guguro ko ni Diego bemalian nila na lawas sila ngagito ko ni apa atau betir so man so mga nawasib na adi na hadithun nabi pimbelan nila na ini angko bilang nabi sa din sa tao apa aluwagan yan so pamilya niyan si Asura na pala ganun mabuwala so tanda saragun na gito mamanin de siran ni gira Asura di sila ni maghanda mamangbal sa mga panganangan na pagkadas siran din sa ngota mababasa alungan na sumabuso mga Asian na pengurau siran na sumamuso mga lusun na nadipusa na hindi mapiaro sa kong tatalo so ahlusun na wal jamaah mga salafus salih nadipusa ko Asura na so mga siya na di Diego pengurau mga nisiran sarila ko Hussein so mga nawasib
na pagkababesiran di siran di ikakan mapipiya ginawiran la haula wala quwata illa billah. Naginan mga bangsa ko giyan nga Ashura na aya benar nasur kon o ahlus sunnah wal jamaah sadya kisuwa-suwa sa giyan na dua grupo na miya kasilay miya didegsiran agi na pa ma galabagiran ng na miya luitano mga karibatan na iman to agi nga ako maasap to nagkasima ka sa mga nawasib pamangbal sila sa mga pipiya panganangkan nagkasima ka mambusong mga siya nguguraw siran madakal man na kipost sa YouTube di na di kapamali sa lawasiran kaya man na sa kunsa pamana kala akap kepaliron na kala balasab kakuan yan so tisola apamana digito na apamana kapit apamana miya kasilay ugid na ayap ya kamo masaon na madakal mabuha pagka totoo na mga manusia kana ba maranaw buka langon na nasyon na Arabo na Amerikano ron na Apo no na langon din na pamana mapadjang mga siya na di siya di mamanagaw igira miyaw maso Ashura gipmanangan na mga kawan ayaman yan na mga nawasib na kakilami-lami asusuan niran nasopman so mga ahlus sunnah wal jamaah mga salafus saleh na aya galabagiran na kapamuasa suwasuwat si wallah saging ko to ay manan na kala abalas akakwanga nagito ba sunabi na tigin oraraot na ko ikasyaw ko kuma muharam na pupusa ang upan ay malag na dugaw iya pupusan yan nun ikasyaw ako ikasapulo na gito ba kabasa ko kano mga bangsa ko so ikawalo na alungan na Khamis na so di pusa ko alungan na Khamis na sunnah kauman no to pito gawi nakagimi pusa ka Khamis ka di sunat na miyaw maso di maat na ikasi ako muharam na pusa ka yawm tasok na miyaw mapmasok Sabto na pusa ka yawmul Ashura ayaman yan na di pusa ano Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ginan mga bangsa ko ayaman yan na pad inaluitan no si saging ay darastano iman to di kalokalo na sudyun makain ka na anyan may nga na sumakay ng kaon na an miya ka luto ang utuwa sa butian nun panaguntaman yan nun kagito ba o kapusay nga ang kanan na yaw mo Ashura na iyabalasyan na so miyepos asaragun an na miyang gilabakaw na dusa na iparilar ka kun wallahu subhanahu wa ta'ala ayaman yan na ino siya mga ulama ato nang uto ay iparilar ka dusa langon din to sa marba malamay to dusa na di so busong may tuwa dusa. Kasumala dusa na ayak iprila anon wallah na mapinaubat. Sumala dusa dataro ka priba ka pamukeg ka panganiaya kandunsian so mga dusa na udi nga panaubata na dir kay iprila ka kagi di kibeben wala sobra dusa. Na ayaw kita kikirilar ka o dusa nga amala na maadnon so mga sarata. Aya paganay sarata ka lawaan ka kumala dusa na paganay ron na ito pala ka ngana ka so tigira na preform ka ngana ka nakang mala dusa dataro ka priba na ngana ka mariba kadua na ipsindita ka kung nangot kaya sugo ka nga sangot mala dusa na ayay ka talo na imbagay nga pa sa wala adi nga din na pumbalinganan na aya ikapata na piyamang ni nga rila si wallah ginang ni maana akatubat nayak human ro gira ya dusa nga na singa dusa ko mga tao na mapamang ni nga rila si ko mga tao o pamakatamo ko na ikiswing on so tamo kami gasab ka o pamano dingon kikaswing ka bumiada na mbida na ka na o pamano de kibid ka na pangani na ka na rila now di niyar kay parila na pinamaran kay umiyada na sembiyan na ka sa so nganin ay pagapya ginaw niyan gito kon o bayaman sarami agi raw atubat-tubat ako na imanan ni nami taubat ka di ka pamara ko to atubat ang ko tatina ay daw tubat-tubat ako na pipon niya man na labihan na at yan na taubat-taubat nakanabanan atubat na mga loks ayamanan yan na tubat-tubat ako atigin may tubat ako atigin si wala pa man na dabum alin so galabagyan naginan man na kapusay ko Ashura na ayam mapipigaro naging uta pupeng susuka mga roro niya dusa ayat na kalilidon na di nga ke iktiaran kasabab ko pa man na kay ito yan na sabab ko di yun kay mo lang naging uta pa man nahigira miya ka
ayaman na miya suguk ka, na miya kapusa ka sa nga asura, isan nanap kay sa papansa kap kiruroy ko tao sa dusa, nanap kaya daag yung tadusan ka. Ginan mga bangsa ko, mga osyantano iman to, pagnintan si wala, batano duman makapaguras sa nga kumap man arbia. Balasangan wala sa malama piya ko, dan yung kapakandirenon, ko kap makinigyo. O rin na to mga bangsa ko, naap sila mo sa nulangon. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.